Sa kong aso ninyo ni simanahon na nga naguluhan. Ang diary ni Estela, mga bata, mga kasama. At okay, mga bata, mga kasama. Ana kita sa ikatulong adlaw sa atong episode, mga bata, mga kasama. Ang miaging yugto, mga kasama. Pinaagi sa diary ni Estela, makigsulti ang kalag ni Rolly ngadto sa iyang anak nga si Estela. Ug matud pa ni Rolly, mga bata, mga kasama, nga kalag na dili siya gusto nga may mudaog-daog kuno siyang asawa ug anak. Maong anaara siya nga nagbantay nila. Sa eskwelahan nila ni Estela, wa gyoy hunong si Sheila sa paghimo og mga daotang plano taon ni Estela ug si Rodel maoy suguon niya. Sa laing higayon, gibira ni Rodel ang bag ni Estela ug nahuwad sa siminto ang mga butang nga sud sa bag. Kalit nga bilupad ang diary ni Estela ug gigukod si Rodel. Mga bata, mga kasama niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Agay! Dunay mihampas ako naong. Murag kaming libro nga baga. Ayay! Hala! Ay! Tabang! Ay! Ako gidot! Ako diyan! Ay, gidot! Si Rodel, ingon sa giduot sa kondayari. Napaatras siya maayo. Papa Rolly, pahunungan na intaon kay masinog maunsa si Rodel pa. Nataga ka gamay libro. Kasakit sa kutiyan. Ang iyang giduot pag-ayaw. Napatras ko. Kasakit sa kutiyan. Ay! Rodel! Ayaw nang usbang imong gibuhat rin ako, ha? Aron di ka masakitan. Gipunit niyang gamay libro. Ang nagot yan! Kasakit! Rodel? Kasukaon! Rodel, sana? Tabagi ko! Ha? Sakit ang akot yan! Muna kong mamatay sa kasakit! Asa? Palayog! Gamitan ako cellphone! Tawagan ako, mama! Paroli, ikaw ba ang naghimo sa nahitabo ni Rodel? Oo, anak. Gigamit ko ang imong diary aron makabawas ka sa iyang pagpasakit nimo. Papalihog. Kung doon na may mga tao nga gusto mo pasakit na ako, ayaw na lang pagpaus. Musugot ka nga daog-daogon ka. Pa, Sa ako nang giingon kanimo, Estela. Ani apa ko sa inyong palibot. Nagbantay nimo. Nagbantay ni mama mo. Kay dili ko gustong pasakitan kamo sa laing tao. Ginoo na lang ang mahibaw sa ilang gibuhat na ako pa. Ginoo. Sa ginugayon akong pag-ampo kaniya. Kanang giingon mong Ginoo, nga hatagan taong kalinaw, nga hatagan ko kamo bisan gamayng karuhay, nga malayo ang akong pamilya sa disgrasya. Pero unsay ang gibuhat nako. Namatay ko sa disgrasya. Nabangga ang akong gimanihong truck. Ug namatay ko. Namatay nga wa makapanamilit kaninyo bisan ni anang adlaw. Paroli,
Gibasol nimo ang atong Ginoo. Ayaw ana pa. Dakong sa ang pagbasol ug ang atong kasuko ngadto sa atong Dios. Anak, Maudi ay nga di ka makapadayon paingon sa imong destinasyon tungod kay may kasuko kaniya. Ayaw pa. Maluoy ka sa imong kalag. Bisan bata pa ko nahibaw ko nga ang tanang nahitabo sa kalibutan, ilabi na ang kalisod ug ang kagupot, mahimong mugna o buhat sa iyang kaaway. Kung naluoy man kanamo ni Mama Norma pa nga buhi pa, mas naluoy ko nimo paparuli. Nga damo sa imong kamatayon ang kasuko sa labaw tang makagagahom. Naluoy ko nimo pa. O karoon na niyang sumpay sa diary ni Estela. anak, Estela. Nahibaw ko pa, Rolly. Pagsuway ra ang tanan. Bisan sa nahitapuan ng paghihapon kong magpaubos. Kay ginaingon nga ang magpaubos ipataas sa Ginoo. Rodel, natawagan na nako imong mama. Ang sayang ingon. Maguna ko na ta sa ospital. Kay mo apas ra siya. Kinahanglang madali ka kuno og da sa ospital. Gikulata ko sa kamayng libro. Murag may kabuot. Giduso ang akong tiyan. Kasakit. Impactag itong bayana. Sa? Dili, magparatag taxi. Wala na ba ko'y kwarta? Wala ikapliti? Ay, kabala ka. Rich girl ni imong kauban. Agay. Dali, Kasakit sa kutiyan. Murag tunay mi PH sa ilawom sa kutiyan. Naunsa man ko. Kibati man ko kakulpa. Ano magkadi? Kalit man kaayo. Tuwa man ang akong hunahuna sa akong anak. Ni Stella. Mupaulit na lang siguro ko karong taon-taon. Hapit naman sa musap ang adlaw. Gusto. Doon na pa bang ko'y nabiling nga load gamay. Ang likol man ay akong napaload sa akong gisugong bata. Ingon ko, regular lang ang tato or makadaginot ko slod. Kaya ba ako'y tawagan perme. Hello, Day Stella. Manorma. O, sa na pagkasabay? Oo, niyan ako sa bahay, ma. O, Taysta, naghila ka ba? May dili ba mayong balita? Ha? Unsa man? Oo, man, ma. Unya na lang tabag sultinig ulit ni mo, ha, Manorma. Murag doon na kayo na na hitabo. Dili ba? Day Stella? Ma, kalma lang, okay ramang ko. Tiwas lang unaan ang imong pagpamalikya diha. Ay kung kabalak eh. Dili. Gikulbaan ra ba ko kaganiha pa? Mag-anam-anam na lang ko panghipo sa akong mga gipang display din tinda. Mupauli na lang ko. Igo-igo naman yung akong halin rong adlaw. Mupauli na ko ron. Sige. Bye. Bye. Angay ka na konsultihan si Mama. Bahin sa nahitabo na ako kaganina. Ug bahin sa di paparoli nga pinaagi sa kong diary. Magkasulti mi sa kalag ni Papa.
Kini ang pung sa imong amahan? Kining nasuwat sa imong diary? Oh, Manorma. Kinuo ko, anak. Kung mao ka na, nagkundinar ang kag sa imong amahan. Unsay nagkundinar, Manorma? Wa mahimutang ang iyang espiritu. Ug, Diyos ko, wa siya makadawat sa iyang kamatayon. O gibasol niya ang labang makagagahom sa nahitabo sa iyang kamatayon. Tabangan ta si Papa Rolly, ma. Oo, naatuod siya. Giprotektahan ta niya. Ako. Gani ng adlawan, may nahitabo sa gawa sa eskwelahan, baya, ma. Ha? Unsay hitabo, anak? Ay, naginugtok bang ka, girl? May... Kaning magkaus na din sa room na. Kay, vacant man na to. Vacant pa man. Doon tayo 15 minutes nga. Kaya bang makarelax ang atong utok. Na makasnacks ta. Dahil bangag dya ilong. Hoy, Stella, Oh, naibaw ka ba? Nga ikaw gid ang hinungdan nga to sa hospital karon si Rodal. Baya, ang bruhan ito. Yung idool na to. Ay, nagpasingit na sa bangag dya ilong. Ay, sila. Panugod tao na. Nga, ipasagin lang na ni mong akong kuan, friends. Friend na ko, friend. Stella. Nga, mo hinungdan nga, hospital sa Rodel. Abir? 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 Why? Bakit? Bakit? Nga no? Milando! Oy. Hoy! Excuse me. Ayaw ibundak na. Kay si Meiko. Bruha. Ay, nagkalakaw ka man di ay no? Mauwa ka mahibaw kung unsay event kagahapon? Uy! Dali event gahapon? Di Stella. Sa may event gahapon? Nagdi ay? Excuse me, ladies and gentlemen. Alang sa inyong kasayuran, doon na tayo classmate din nga kaliwat og mamamarang. sila. Og siya mismo, barangan, impacta. Kini, si Stella, barangan ni, og impacta. Di na tinuod. Ayaw pagtuo sa gisulti ni Sheila kay di na tinuod. Dili na tinuod. Ang butan na bata, malipay nagtulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Mga bata, mga kasama, tangin ninyo ang sunod-sumpay ni kung aso ninyo ni Simanahuna nga naguluhan. Diary ni Estila dinilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Mutuman, Ang butang nga bata, nenoy